Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan. O Ginoo, nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios. Nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka. Nagasali ka sa imong mga katawhan. Nagasali ka nga di mo kami pasagdan. Nagasali ka sa mga pulong mo. Nagasali ka kanamo. O Ginoo, nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan.
Nagkasari ka, nga di mo kami pasaktan. Nagkasari ka sa mga pulong mo, nagkasari ka ka na mo, o Ginoo. Nagkasari ka, nga di mo kami biyaan. Nagkasari ka, nga di mo kami talikdan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagkasali kami sa mga saan mo, nagkasali kami sa mga pulong mo, nagkasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagkasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagkasali ka, nga di mo kami talikdan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagkasali kami sa mga saan mo, nagkasali kami sa mga pulong mo, nagkasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang, apan ang pulong mo, ang mga saan mo Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga kaigsunan sa tanang mga tig pamanan din sa Shine FM 95.9 o sa tanang Facebook Live. Good morning, good morning, good morning, and welcome na welcome sa tanang programang Rise Up and Shine. Okay mga kaigsunan, magumano na sa kita ining oras sa takda sa kabuntagon, pulong sa Ginoo inyong wadunggan ug mabatian. Atong ipalanog diha kaninyo unsay kamatuoran aron kita mahimo nga andam. Okay, hi, hello kaniyong tanan mga viewers and mga listeners. Diri sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Paki-share mga kaigsunan sa inyong mga ka-GC ang atong live karon. Okay, dalaygon kayang Dios mga kaigsunan sa tanan nga mga panahon nga gihatag diri kanato sa kalipay kalinaw ug sa maulanon nga panahon. Kumusta inyong panahon diha? Kumusta Cebu? Kumusta Mindanao? Kumusta sa mga taga-asa nga dapit? Sa mo diri ang dala na mo pitinag yung danduga. Pero munagingon ulan ug init ay gimog pag-ingon man bati kayong panahon ron. Ay gimog pag-ingon ana mga kaigsunan ha nga maingon nga nagdaot ang panahon. Ano man na nagdaot man mga kaigsoon, mulan de magdaot, yang mag-init daot pod. Sa to pag di na lang kuno pa ulan nun, may kaingon putang abati wala po'y ulan.
Mga kaigsunan, rain or shine, ingna nga kini blessing gikan sa Ginoo, kay di ta katigong mohimog init, di po ta katigong mohimog ulan. Ang gingon sa Biblia, give thanks in all circumstances. So, dire malipayon may kay ni ulan. Okay ra nang danlog mga kaigsunan kaysa kanabitang wala nagiulan forever na. Merong wala na forever dire. Okay, salamat mga kaigsunan. Stay tuned mo diha kay moadto na kita sa atong nga pag-inampuay mga kaigsunan, sa atong nga pagpadayon ini nga mga bulaton sugdan tani sa pag-ampo. Mana importante kayo nga sa dili pang tanan nga mga buluhaton mag-ampo gyud kita mga kaigsuonan ko. Amahan mo nga langit nun, among gila ang imong pagkagamhanan o ang imong pagkamilagroso diri sa among kinabuhi. Kay daghan kang gihimo, Father God, mga sakit, balatian, problema, imong giayo, imong giluwas, imong gitagaag kasulbaran. Salamat, ikaw ang naghimo nini. Lord, kung kami may kasalanan, kalapasan, nahimo sa sulod sa mundugan, sa mong kasing-kasing, sa mong hunahuna, mga buhat, panglantaw, gawi, uguban pag Ginoo nga posible nga makahimo o kadismayado, diha kanimo pasaylo kami, Lord. Dili kami buot nga magpadayon, pag-alagad, pagsimba, paghimo sa mga sugo mo apan ang sala nagpabilin sa mong kasing-kasing. Lord, pasayloa in town kami, nagahangyo kami diha kanimo. Nga diin ikaw hatag sa pasaylo Ginoo sa mga kalapasan. Daghang salamat Lord, ngay mo kining gihimo sa among kinabuhi. Lord, ngayo kami kaalam kay balo, tabang og giya diha kanimo. Sa matag adlaw na mo pagkahimuon og pagabuhaton, naa ka nga Dios nga among kasandigan o kasaligan. Mituo kami Lord nga dili minimo pasagdan, dili minimo biyaan kay imo kanang saad. Father God, sa tanang kasabay may problema, may sakit, may balatian, may problema, may kabugat sa kinabuhi Lord. May mga suliran silang nga pamilya, ining orasaha Lord sa ilang nga pagtuo, pagsalig diha kanimo nga matinud-anon kining tanan nga bugto, kining tanan nga wala sa ilang kinabuhi. Thank you Father God. Tanan nga mga sakit ug balatian normal na, dili na, wala na sila magsakit, wala na Ginoo. Ang tanan nga gihambin sila nga lawas. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dios ka nga buhi, Dios ka nga magbubuhat sa tanang butang. Lord, giyahi ako mga dila, giyahi Ginoo nga ako ang kasing-kasing ko na una, nga dili ako magsulti sumala sa akong gusto, kundi dili sumala sa balang espiritu. Father God, ilalom ako sa imong pagbulutan, giyahi ako Ginoo nga walay unod nun, walay kalibutanon nga mga mensaheng madunggan sa katawhan, kundi pure lang yun nga makalangit ang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan, akong ginatugyan, ginasalig kini ang tanan, pinagi si mga anak nga mga Kristong luluwas, ang tanan nga nagsabay magaingon. Amen og Amen. Okay mga kaigsunan, daghang salamat sa tanang kasunod og naminaw ining oras ug taknan sa kabuntagon uban-uban na sab kita. Kaya ato nga isgutan ang mensahe sa Dios nga maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Dinhi lamang nini nga mga sibiyanan atong madunggan ang klaro o nga ebidensya mga kaigsuonan ko. Okay, magbasa na tag mensahe kay basig na dili na to mabasa unya. Okay, mayong buntag usab day diha ni Nanay Nining nga kanunay nagsunod naminaw nito nga programa adlaw ug gabi pulong sa Ginoo iyang gipatalinghugan kay kini naghatag og kadasig sayang dughan. Okay, mayong buntag diha ni Brother Darrell. Okay, Brother Darrell. Malipayong buntag Pastor Kim og malipayong buntag sa usab sa tanan watching from Argos sa Tubig Zamboanga del Sur. Ma-request ko kanta nga makalangit Pastor Kim, anak balik na. Salamat sa pag-play Pastor. Okay, ato nang nabutang sa playlist. Okay, lain pagyod mga kaigsunan, basig na pay dili ra ba ko ka kuan, basig na yung mga message kagaina. Dili ko kabasa mga kaigsunan og katong kagaina nabatoy ga message kagaina before ani ka Brother Darrell. Gikan ni Fuentes Jennifer, good morning Pastor, God bless. Gikan ni Florentino Talaygon og salamat sa pagkamayo sa Ginoo. Maayong buntag Pastor, ang Dios magpanalangin sa tanan. Dapay lain nga mensahe gikan ni Maribel Quizan. Good morning Pastor Kim, salamat sa Dios ning takna sa kabuntagon nga buhi ko. Amen. Nalaygon ng Dios. Gikan sa tuig igsoon ni BBM Tidor. Good morning Pastor Kim. Likewise te. Happy morning diha kanimo ang sa timok nga pamilya. Gikan ni Brother Felix Sangilan Lakinon, may buntag Pastor Kim og sa tanan nga naminaw og naglantaw watching here in Martilo La Libertad. God bless sa tanan. Gikan ni Brother Felix again, Pastor request ko kanta Pastor pagka tamis.
pagkatamis. Natunay try og pangita. Salamat sa pag-share ti Bibi. Ang Dios magapanalangin diha kanimo. Salamat usab sa gipang mention ni Brother Felix. Okay, another nga message ng tagapagtagad gikan ni Brother ni Grace Bearer Tolen. Good morning Pastor Kim, kumusta mo? Salamat sa usab sa imong mga message Pastor. Oo, unsa di ay asaha. Unsa day title ana nga kanta Pastor tong babae ang nagkanta. Asa dagoy ato kito dagoy murag maybe katong before kuning sulod saad mo ang title ato. Okay, salamat kay Pastor og sa tanan nga mga nagsunod og naminaw. Another message sa gikan ni Miss Jaylin. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga naminaw og labi na sa Ginoo nga iya na pud tagi hatagan og lain na pud nga adlaw. Gikan ni Joy Sir nagatalaw Ilarco sa good morning Pastor Kim og uban sa ato nga buhi nga Dios. Salamat sa imong makanunayong pagpalambo sa buluhaton sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor. Gikan ni Rose Binara Villarain. Good morning Pastor Kim. Likewise Sister Rose. Ang Dios magapanalangin diha kanimo og sa tibok nimo nga panimalay. Okay, lain pagyod atong pagtagad gikan ni Rowelen Dumayo Dila Linya. Good morning Pastor Kim, gikan again ni TBB Tidor watching from Quezon City. Nas Manila din sa ate. Okay, gikan ni Ever Francis Budka. Mayong buntag Pastor Kim from Canlaon City. Thank you sa tanang nga mga nagsunod og naminaw. Ining oras ug takna sa kabuntagon asa mamong dapita sa kalibutan. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Maayong buntag Pastor Kim. Salamat sa lain usab nga panahon og takna nga sa atong kinabuhi og takna sa salamat sa Dios. Sa atong buhi nga Dios, dalaygon ang Dios labaw sa tanan. Salamat kay Sister Janice. Kato nga message last na akong gibasa gikato ni Sister Janice ang Gwenza. Okay, sa tanang kasunod og namina da padayon kita mga kaigsunan pulong sa gininyong madunggan og babatian ini nga mao nga sibiyaanan. Way hunong-hunong ni nga gapalanog sa pulong sa Ginoo gawas lang og dili ko ka live kay dita ka paabot og mga mensahe ninyo nga mga kalangit pero sa to ang adlaw-adlaw mga kaigsunan na ang Biblia. Naagit sa ang Biblia mga kaigsunan maghatod kaninyo sa pulong sa Ginoo. Okay, salamat kayo sa ito nga buhi nga Dios. Ada message diri ato ning pagatan-aon mga kaigsunan. Good morning Pastor, pwede ta ka-apply og DG diha. Okay. Unsa man nga pag-apply dagway. Dire igsuon, ako na lang isulti no. Kung gusto gyud ka nga mag-DG dinhi, number 1, si Pastor Kim walay sweldo dinhi. Og walay ni bisan usa dinhi nga DG nga gisweldoan. Tanan dire is tanan dire is volunteer, no? Volunteer lang mga kaigsunan ko is to serve God. No, mo na siya dire. So kung ganahan ka mag-volunteer, wala problema, but first na dira sa dili pa tanan, ang first na tong requirements dire is not your ability. It's about the way you live in Christ. Patay na patay kay Jesus. Wala siya pinaka-importante. Ako wala ko mag-matter o bansay kay ka, kamao kay ka. Pinaka-importante, prayerful ka, himasa kag Biblia. Mao ginay usa sa pinaka-importante. Kay ngano, kini nga radio station dili man ni siya commercial, dili ni siya sama sa kalibutan kundi dili purely word of God. So mo nagiingon dinhi ang pag-deliver sa pulong sa Ginoo dapat una tang apply. Okay, salamat kay brother. Okay, salamat kay sa mga mapinanggaan nato nga igsuon. Nag-asa man ni si brother Chito. Salamat sa Dios. Okay, dalaygon kay ang Dios gikan ni Jonalyn Tunga ba ni? Tangga Tato. Good morning Pastor. Likewise, sigsoon si Jonalyn Tangga. Correct lang kung di mao ako pagkabasa ha.
Okay, salamat ang Dios magapanalangin maghatag og kalig-on. Ug na may mga personal kining namoy mga personal nga makatuyuan so ka i-PM lang ko ninyo mga kaigsunan kay usa na sa pinakanindot para ma-communicate nga klaro gyud mga kaigsunan. Okay? Dalaygon kay sa tong mga kaigsunan. I-PM lang ko brother Chito. Chito ni. Okay, dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan. Okay, sa tanang kasunod og namina na enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Usa na sa pinakaimportante nga pulong sa Ginoo nga atong madunggan adlaw-adlaw og atong ikinabuhi not only nga diin kana bang nagsulti ta dapat number 1 ta nga nagbuhat. Another nga message sa tatagaan og pagtagad. Okay, good morning Pastor Kim, salamat sa kabuntagon. Mabati na pod namo ang pulong sa Ginoo nga maoy nahatag og kinabuhi ka natong tanan. God bless. Pastor request kog song Lord I am nothing. Pasensya na Sister Joy kay basta mag-play kog English na mabayolation na po ko aning mita. Okay, salamat kayo. Okay, dapat si Brother Chito. Pastor ko dati, Pastor Kim. Pastor dani. I-PM lang ko igsoon, pastor. Igsoon ko nga pastor. I-PM ko. Salamat. Ganun na dati man eh. Karon di ay, kumusta man? Pastor ni siya atong igsoon, no? Salamat sa Ginoo. I-PM ko igsoon. Langga ba kay nako ning mga pastor ba? Palangga na ako ni nakahuban ka o wala, nakaidiskilahan o wala, unsa may background si mong kinabuhi, as long as nga nagtrabaho ka isip alagad si Ginoo, palangga ginako makaigsoon nga naman, dili basta-basta ang kinabuhi pastor. Pero dapat mo nagingon, dapat willing ta sa correction kay diha ta moabot sa puntong muuswag mga kaigsunan. Alamat Pastor Chito. This correct me ha. Pero karon na kuha na ni na DJ naman ni. Alamat kay igsoon. God bless dia kanimo. Love kay tani Jesus. Good morning Pastor Kim ug sa tanan nga mga viewers na dalaygon ng Dios. Sister Linlin may buntag dia kanimo pag kuan gyud mo dia pag kugi ra mo diha kay Pastor Kim busy kayo niya. Medyo lain gyud akong lawas. Nya napakoy mga buluhaton karon ako'y lakaw. Unya ugma sa Domingo. So kugi-kugi ra gyud Sister Linlin ha. Pagkuan lagi mo diha sa atong bulaton diha sa Apalali. No? So, kuan lagi mo diha, kugi mo diha. Ang ako ang support sa mga pag-ampo, kanunay nang niabot diha. Unya kinahanglan po ko sing support kay napakoy mga biyahe igsoon. Unya kabalo mo pag dili good prepare ang kung hunahuna akong lawas. Maapi kita. Nya Domingo napakoy lakaw igsoon. Unyang hapon yang gabi inaan nya piting ulana. Ay dontong ni hunong na bag-ulan na kay. Unya ugma pod state gining Huwebes ug Biyernes og Sabado murag wala siguro pero murag nato koy buhaton. Okay, so kugi-kugi lang gyud mo da makaigsunan ha. Talaykon kay ang Dios sa ato nga mga kinabuhi. Okay, salamat sa tanang kasunod og naminaw. Mahal tayo ng Diyos kaya dapat din natin siyang mahalin, na? Mahalin natin siya dahil mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Okay, so bago ang lahat, pakinggan muna natin ang isang magandang awitin. Anak, balik na ning mga butong ko, kay gusto ko gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma? Ipakita ko dito sa anak, balik na ning mga butong ko, ayaw na pagluhan-luhan.
gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong luma? Nagipakita ko dito sa krus. Anak, balik na ing mga bukton ko. Ayaw na pagduha-duha. Nagpakamatay ako, tumunugan ang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko? Kay dili ko buo nga malaglag ka. Kung sana balik na. Nagulat lang ako nga mahinoklog ka. Ay andam akong nawaton ka. Anak, balik na ing mga bukton ko. Ay gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma? Nagipakita ko dito sa krus. Anak, balik na ing mga bukton ko. Ayaw na pagduha-duha. Nagpakamatay ako, tumunog alang kanimo. Kulang pa bang gibuhat ko? Kaya andam akong nawaton ka. Kung sana balik na. Pastor King on air. Okay, dalaygon ng Dios mga kaigsunan sa atong mga kinabuhi atong tagaagpagtagad ang pipila ka mga mensahe nga miabot. Usa nato ipadangat ang uban pa nga mga manindot ug matahom nga mensahe mga kaigsunan. Okay, dalaygon kayong Dios mga kaigsunan. So sagyad sa atong gipaabot kaninyo ang pagkinabuhi nga sama ni Kristo, ang pagkinabuhi nga matarong subay gyud siyang kabubuton nga dili lang ta sa istorya, kundi pati sa buhat og ingon sa mga kaigsunan, sa mas kong gisulti nga pati sa atong mga post, pati sa ato ang mga ipang-shared o pati sa ato ang mga maidi, sa atong mga reels, dapat makita mga kaigsunan nga naatay Kristos kinabuhi. Kay taliwas kay sa ato ang mga kinabuhi usay naglimta nga Kristohanon, naglimta pero ang ato mga post, ang ato ang mga buhat diha sa Facebook mga kaigsunan murag layo man guys tinuod. No? So dili kalugod-lugod sa Dios mga kaigsunan. Kung gusto mo kanang ako mga post diha sa Facebook mga kaigsunan, i-share na ninyo. Kay bless gid mo mga kaigsunan, kay pulong si Ginoo ang maghatag kaninyo kalambuan, kauswagan sa tong kinabuhi. Managingon sa matag post nimo naa kay malawas. Okay, good morning Pastor Kim, pasensya na. Og tagsar ako maka-watch sa imong live sa Facebook kay usahay busy man. Busy mayo man tong radio set kay bisan nga kabuhat ka makapaminaw ra jud ta wala pa ko kapalit og bag-ong radio. Mangayo pa ko sa Ginoo Pastor, mag-uol ko di ko ka paminaw siguro ni kapaminaw sa imong mga advice. God bless Pastor and stay blessed. Salamat nay awring. Ang Dios magapanalangin maglig-on diha kanimo sa tanan nga adlaw, sa tanan nga oras. Ikaw akong hari, ikaw ang
Okay mga kaigsunan, maugyod ka na ang isa sa pinakanindot o pinakatahom na tong himuon nga diri sa atong kinabuhi. Dapat mahimo ta nga magmalig-on, magmadasig sa kanunay, dili natutugutan ang mga unod-non o mga kalibutanon nga mga buhat mga kaigsunan. Mao nay maghari diri sa ato nga kinabuhi. So stay tuned ta mga kaigsunan ha, kay sa ato nga kinabuhi kung wala manggod tay pag-stay tuned diya sa Ginoo, dali kayo tang madala sa linglan ni Satanas diri sa ato nga kinabuhi. Paki-share sa ato nga live mga kaigsunan ko nga mga naminaw kala, paki-share lang sa ato nga mga kaigsunan angad kay para usab sila makadungog sa mensahe sa Dios. Okay mga kaigsunan, ang ato karon nga pagahisgutan mahitungod sa ato nga kinabuhi as reminders. Kumusta man ang ato nga pamilya, no? Kumusta man ang ato nga pamilya mga kaigsunan? Maayo ra bag relasyon ang asawa, bana, mga anak? Wala ba'y pag dinumtanay or wala ba'y pagludlo diha sa bana, asawa, mga anak, silingan, igsoon? Kay nga naman mga kaigsunan, lisod kayo mo gawas ta sa gate sa atong balay. Unya mo ato ta sa bulaton sa Ginoo nga napatay dapat ayoson sa atong pamilya. Di ba? So kay dili man gunay trabaho mga kaigsunan ba nga sama sa kalibutan nga balakag di ka kamao basta kay katigo ka mutudlo. Kay naabay maayo sa theory mga kaigsunan pero sa actual di ka mao. No? Daghang kung naibalaan mga kaigsunan nga maayo sa theory pero sa actual dili man ka mao. Di ba? Dili betanan man kay sumayo ra manugo pero sayang gisugo di ka mao. Dili na pwede sa Ginoo mga kaigsunan nga maayo tang mutudlo nga pagbalaan pero wala ta maning kamot niini. Dili pwede nga moingon ta nga dapat mong maluwas pero kitang ka istorya dili luwas. Pagbuutan mo, pag tinarong mo, ayaw mo pagbisyo, ayaw mo ani, unya ikaw naani mo. Dili pwede moingon ta nga sa Ginoo nga bahin igsoon nga diin ayaw ninyo sunda nga akong gibuhat, sunda ninyo akong gisulti. Adi man na pwede mga kaigsunan kay ngano sa Dios man ha? Ang Dios di ba ang si Jesus Christ nagsulti siya sa mga gibuhat. Unsa may yang gipamulong iya ni gibarugan. Unsa may yang gisulti iya ni gikinabuhi. Una nga gatudlo ang Biblia nga live like Jesus, be holy, be pure, be righteous. Kay mao ni ang usa sa pinakaimportante nga diin buhaton nato og kini iya ning gibuhat. Di ba? Gibuhat ni Jesus Christ mga kaigsunan kini nga sama, kini nga mga buluhaton na. Ang iyang paghigugma kanato grabe, iyang gipamatud-an igsoon ko. Ha? Nagsacrifice siya dito sa cross. Siya ay nagpalansang to save you, to save us. Para pagluwas nimo nako, pagluwas sa tanang tao, nga motuo kaniya. Wala lang mingon siya nga higugma ko ang kalibutan. Iya kining gipamatud-an. Kay kinabuhi ang kabayaran sa iya nga pagluwas. Iyang kinabuhi ang nasacrifice igsoon para nimo. Kung imong tanahon usa ka pangutana nganong kinabuhi man gyud niya ang iyang gibuhis para nimo tungod kay kinabuhi ang iyang giluwas. No? Kinabuhi ang iyang giluwas. Muna mga kaigsunan, dapat sa atong kinabuhi karon mapakita po tag mga sakripisyo. No? Kabalo ka dili nimo ma-experience unsa kamayo ang Ginoo if you karabitaw dili ka mo sacrifice, dili nimo ma-feel how good He is when you refuse to sacrifice. No? Di ba mas nindot kayo nga dawaton ang imong sweldo pag ipatuluan ning singot. Okay? Kamo mga nanarbaho diha mga kaigsunan, lami kayong dawaton ang salary nga giagian kini og sakripisyo. Nila pa to na uban mingon, kanang kwarta dali na mawala nga naman kwarta sa hangin. Di ba?
Na may kwarta igsoon kwarta sa hangin nga niabot ra na nga walay hinungdan. Nila pa to na tiyambaan, nila pa to na swertian. Oh? Muna mga kaigsunan, if you refuse to sacrifice, you will never experience the real happiness of being Christians, being in Christ. Oh? So muna mga kaigsunan, dako kayo ka impact sa ato nga kinabuhi once nga kita kaantigo mo sacrifice. Pamatud-an na to nga luwas ta. Pamatud-an na to nga nay nagluwas. Useless kayo ang kaluwasan nga gihatag ni Christ sa ato nga kinabuhi mga kaigsunan. Pag dili tani ma-avail. No? Para guni sa tanan nga mutuo, di ko mingon nga para sa tanan maluwas. Yes, kung mutuo ka, maluwas ka. Pero mga kaigsunan og di ka mo tuo, di ka mo dawat, di ka mo sunod siyang gusto, ay pag-ingon nga maluwas ka. Kaya mo ingon ka sa prinsipyo nga once nga mutuo ka, mudawat ka, bisag makasala ka, maluwas ra. Haya-haya Haya-haya rin kayo. Kaya mo ingon ang Diyos gugma. Diyan sa man mga kaigsunan, pagpasok sa langit, kung walay pagkabalaan, unya kaya ang pagkabalaan ang standard ana, wala may sala. Naglikay man ka sa buhat sa kalibutan o unsa pa nga mga kasalanan igsuon ko. So holy is pure. Oh. Wala spot mga kaigsunan, wala gituldok, wala bisan gamay nga atong makita nga dili maayo sa atong kinabuhi. Daghan pagi unsaon ka nga mamatarong o daghan pong pagi unsaon ka nga mahimong madautan. Munang naragid nimo ang pagpili. Ha? Naragyod sa tao mga kaigsunan ng pagpili. Unsa gyud imong pilion? Kaluwasan o tunglo? Panalangin o tunglo? Naragyod sa tao mga kaigsunan ng desisyon. Munang importante kayo sa tao nga mo desisyon. Pagsunod diya sa Ginoo. Dili magloya-loya. Dili kumpiyansa. Kay base ba mga kaigsunan sa atong kinabuhi? Kumpiyansa kaayo ta. Kung nalimot na dayta. Saka sa buluhato nato isip nag-ila, isip nangalagad si Ginoo. Sa tanang kasunod og naminaw karon, ako maghangyo kaninyo. Seryosoha ang pag-alagad sa Ginoo. Tinud-a ang pag-alagad sa Ginoo. Ayaw ninyo pakyasa nga diin mahimulag ka sa Ginoo. Ha? Ayaw ginyo pakyasa igsoon ha kay basig mahimulag ta sa Ginoo. Ayaw ninyo pakyasa nga diin sa atong kinabuhi may tabo nga mawalay bili ang Dios. Oh. So paningkamuta nato nga adlaw-adlaw nakaampo ta. Adlaw-adlaw nakabasa tag Biblia. Adlaw-adlaw may gihimo ta nga mga sakripisyo. Naghimo ta, naghatag ta sa ato mga kanapulo, sa ato mga unang bunga, sa mga halad, o sa pagpasalamat ngadto sa Dios. No? Kanunay tang nagbasag Biblia, kanunay nato nga kinabuhi ang naa sa Biblia, kanunay nato nga gibutang sa tong hunahuna ang pulong sa Ginoo. Dili lang kay makaunar ta Ginoo og naay problema, naay kalisod. Even sa to nga Facebook, kanunay ko ning balik-balik, kumusta man ang imong mga post? Dili ba dagway hugaw tanawon, ngilad nga tanawon, laway nga tanawon? Mga kaigsunan, ay pag-ingon nga Kristohanon ka, pero sa imuhang kinabuhi napay mga butang nga wala gyud matarong, no? Kay lisod biya kayo mga kaigsunan ko, nagalagad ta, nagsampit ang Dios, pero ang gawi, batasan, kinaya, ato ang pagmahalas ng pamilya,
respeto ug uban pa nga daghan kay mga kaigsunan ko nga posibleng makasangit. Yes, palagaron ta Ginoo, okay kayo. Patog simbahan, pasultion, pertigyod. Pero kumusta nga itong mga binuhatan? Mga post na to sa Facebook. Makalipay ba? Makapahimuot ba sa itong isig katao? Naabay ma-blessed? Naabay ma-encourage sigsoon ko nga magpadayon pag-alagad si Ginoo? Or, naay malingaw? Usahabi na itong post sa Facebook mga kaigsunan, mupalayo sa Dios sa tao. Imbes mo pa gano'y paduol sa Ginoo, nalayo na inoon. Nga naman, dili, maayo. Karong panahon na anata sa high-tech nga pamagi mga kaigsunan o mas mugrabe pag yun ang ka-high-tech. Kaniadto, wala man ng GCash. Ang naa kaniadto, kanarag yung bangko. Mao ganay magkuhan kag kwarta, bangko gyud siya. No? Mamanay usa sa pinakakaraan. Oh? Apan karon mga kaigsunan, daghan ang paagi. Sa una, dili man tayano nga makapamalit og mga gamit sa itong ganahan. Pero karon, no? Diri niabot na sa ato nga bisan asa ang online shop mga kaigsoon baysagon sa imong gustong paliton. Order lang ka, pila 5 lang kadlaw, pat unom na mabot na diri sa ato. So, perti na mga kaigsunan niya, diha ra ka mag-order sa inyong balay. As long as aduna kay connection, wala na kaniadto. Pero sultian ta mo mga kaigsunan, kaniadto hangtod karon bisag asa ka mo connect sa Ginoo, pwede man gid unta. Pero tungod sa kahit sa panahon ang Ginoo mura na offline. Ang Ginoo pirmi ang tao pirmi ng offline si Ginoo. Pero ang tao pirming online. Di ba? That's reality. Oh? Sa una uso man ang text, tawag, karon chat, video call. No? Dali na kayo na to pag-communicate sa tao. Pero karon tungod sa kadali na to maka-communicate sa tao, gahi na ta maka-communicate sa Ginoo. That's reality nga naitabo karon sa kalibutan. No? Pirmi na tang naka-online pero pirming offline diyan sa Ginoo. Ang Dios gusto mo connect nimo pero dili ka connect. Kay ikaw naka-offline. Kay naka-online ka sa imong mga barkada, naka-online ka sa kalibutan, naka-online ka sa Facebook. Pero sa Dios pirming offline. That is why imong kinabuhi pirmi pong off. Stagnant ang pagkakristohano, ni stagnant ang imuhang prayer life, ang imong Bible reading, stagnant. Nga naman, pirming offline. Og naantay message Jesus nimo pero dili ka abot, dili ka connect. Why? Pirmi kang off. Pero naka-on ka sa imong gusto. That is why daghang panahon nga nangay tas Ginoo wa na to ma-experience ang iyang kaayo. That is why daghang tawo mga murmur gid kayo. Lord, nangayo man ta ko nimo, wa mo ko nimo tagay. Lord, nangayo man ta ko nimo, wa gid ko nimo kuani, wala gid Lord, wala gid Lord. Alangan, pero may kang offline. Huh? God always send a message to you. He keep on sending a messages, but you are always offline. Huh? I never connect you. Tungod kay perme kang busy. You are too busy. O sa mga butang o balay kabuluhan sa kinabuhi sa tao pag uswag sa kinabuhing Kristohanan. Una mga kaigsunan sa ato nga kinabuhi karon, maglisod ta pagabante. Muna nga dali kayong managingon mga kaigsunan, dali kay kang tumbahon, dali kay tang tumbahon. Ngano man perting tagua, perting luaga. Ang mga Kristohanon kaniadto mga kaigsunan, grabe sila kadedikado sa Ginoo even ang ilang kinabuhi nakataya. Pero wala nila nagibali as long as mapadayag nila mapadayag nila ang tinod nilang gugma sa Ginoo. But there is ato mga kaigsunan, mostly ang atong ginauna ang trabaho, negosyo, guban pa pangwarta, tiyan o guban pa. Makapalit ani. Talagsa kay nga tao karon mga kaigsunan nga mo invest og dako para sa Ginoo. Pero mo invest nga para sa kaugalingon, I will go to Manila, Cebu, or asa pa, kay ganahan ko makabalay, ganahan ko makapalit og sakyanan. Kultiante ka sa tinudigson, sakto man na. Pero kabahin ba sa imong pagbiyahe, sa imong pagtrabaho, Lord, I will go to Manila or asa man mo trabaho ko, kay magtukod ko og balay alampuanan. Ha?
Muna ko magkaigsunan sa akong kinabuhi. O ipayo man siguro na ako na akong balay. Unahon sa nako ang simbahan. Kay maulaw ko sa akong kaugalingon sa Dios. Wapo kay kong balay, unya bati kay simbahan. No? Muna mga kaigsunan. Kanya ako po sa mga kaigsunan, to tell you honestly, ako sab maulaw sab ko nga mangayo diha ninyo. Ug di ginako na buhaton og kaniadto wa gikan kaniadto hangtod karon. No? Ulawang ministry man kay igsoon ano at tindanay makasulti biya kani ingon ani ba nga mga buluhaton kani are ka sa live, are ka sa TV, are ka sa radio ug uban pa lain kay paminahon man kay igsunan ba nga inikaw man og wali butang dayon og GCash account diya sa screen, butang dayon og bank account, no? Ngano man si Jesus dili ka kita sa atong panginahanglan. Mga igsunan kini nga ministry usag gyud nga akong gipalig-on pati sa tanan ako mga kaigsunan. Ayaw og ayaw gyud mo pangayo. Ayaw og ayaw gyud mo pagsolicit. Ayaw og ayaw gyud mo pagpaamot para sa buluhaton. Even ako'y mga biyahe, og wala ikaplite di pundo. Ano lang ka simple. Pag wala na ikabayad sa mga balayron under sa station, pundo. Nung kang mangayo ko sa tao. Kaya nga no, dinhin ako pamatudan igsoon. Nga ang Diyos nakadungog. If magpadala siya og salapi, padayon. Pero di siya magpadala. Unsa may akong mahimo alangan man pag mangutang ko. No? Kaya nga no, gusto kong mapamatudan. Nga akong Diyos nga gialagaran buhi. No? Muna mga kaigsunan, pamatud dapat ma-prove nimo nga si Jesus naguban nimo. Pinaagi sa mga panghitabo nga nahitabo sa imong kinabuhi. Kabalo kay igsoon, daghang panahon nga nagtawag kag Jesus pero wala nimo tuguti nga makalihok siya sa imong kinabuhi. Kay imong gitugutan makalihok ang kaalam sa tao. Tuguti nga ang Dios may makalihok sa imong kinabuhi mga kaigsunan. No? Nya natay gitawag og sakripisyo. Prayers, Bible reading. Nya kanang pag-ampo nga dili yano, Ginoo, kabalo na kay usa ni kabalo na kay you know what I mean. Basag Biblia murag wala ras buot. Natigsoy mga kaigsunan. Wa gitay bersikulong na nahinumduman. Wala ko mag-ingon ninyo nga memorize niyo but i-familiarize ninyo. Halimbawa, kabantay bitaw mo nga magsulti ko kining dili man ako kayo kuha ang word for word. Pero ka-familiarize kabalo kung asa na. Familiarize ko na mga kaigsunan. Ngano man, wala ko nag-memorize. Kaya dili jud ko maayong mo tipig og mga diris kong utok ba. Familiar lang. Nya not only that nga familiarize, ako sab na nga gikinabuhi. Gipaning kamutan. Adlaw-adlaw naga-check ko Lord. Nakapahimuot ba kunimo rong adlaw? Lord, nakasala jud ko, nasipyat ko, nalihis ko. Ana ba? Heartily imo nang aghimo mga kaigsunan, not only nga compliance. Kabantay mo? Nabi pagsimbang compliance na lang. Asa man kam simba ko? Ano man simba? Domingo mangudo niya. Mao magini ato ang nabatasan na tanawa ra. Nabatasan. We worship God because we love God, not only for our culture or nakasanayan. Ha? Musimba ta si Ginoo tungod kay mahal nato siya. Napoy musimba tungod kay giayo. Napoy musimba tungod kay giluwas sa kalisdanan. Pero wala musimba tungod kay nahigugma si Ginoo niya panalitan karon. Musimba ka kay naayo ka. O sige. Yang nagsakit na po kag balik, di na ba ka musimba? So tiyan ka still ligson ang tinon ka pagsimba. Nga tinon na gyud. Nisimba ka kay naayo. Og nagkasakit na pug balik, musimba ra gyapon ka. Kay dili ka bahin na kay sakit og wala ka bahin kay nisimba ka tungod kay mahal nimo ang Ginoo. Kabantay mo anang pamilya nga nagbinhalay kana ba nag-asawa? Mahal nimo kung imo ra na siyang gimahal tungod lang sa unod-non nga tinguha, gwapa kaayo. Nindot kay glawas. Di na ipon mo. Abot sa panahon ng anak na wa na nagayot na dili na gwapa. Mo nang biyaan, mo na daghang kay mga lalaki ron ngita na puglain. Kay ilang asawa di na gwapa, ilang bana di na gwapo kay nagayot og tinarbaho.
Di ba? Ang tinod kag gugma bisag mura pa nagbungis-ngis mga kaigsunaon sa panang itsura sa mga asawa sa umbana tungod kay tinod paghigugma magpabilin ka hangtod sa katapusang gininawa. Muna sa Ginoo mga kaigsunan unsa may dangatan sa imong kinabuhi magkabulubalintong man imong kinabuhi magka guba-guba man ang imong kinabuhi ng mga kaigsunan magkakuraw-kuraw man ka tungod kay nahigugma ka sa Ginoo hangtod sa katapusang gininawa ipaglaban mo ang iyong pagmamahal sa Dios. Kaya usahay, daghan man tam panahon nga mo simba ta mo alagad mo dol Ginoo mo thank you Lord kay naay mga maayong hitabo pero sa dautan nga nahitabo o dili may hitabo di na ta mo alagad og Ginoo unsa man ang klase ang pagkalagara mga kaigsunan may painas kami niyon in sickness and in health in wealth in poorer o unsa pa na nga kalisod mga kaigsunan nga atong madangatan mag-uban hangtod sa kangturan walang iwanan may panandiha kay walang iwanan hanggang kamatayan pero sa Dios ambot lang bugas ay wala iwanan na walay kwarta wala na likoy na kabalo kay ison ang tao dili mo ingon nga biyaan natin ka Ginoo di na kuno mo Ginoo ang tao may anak kabalo ka ang yawa mayong itagpagi sa panahon nga walay kwarta sa panahon nga grabe ng kalisdanan mo ingon di sa ko mosimba wala to na di sa ko mo adto to ana di sa ko mo ikanapolo ron to ana wala na sugod na sugod na. Mo na hinungdan mga kaigsunan. Di ba? Dili ang tao dili mo ingon nga di na ko nimo Ginoo kay mo kong Ginoo sa disod. Di na ko nimo balo-balo nang alagad ko Ginoo. Nani man ni. Mo ana ra na nga. Di sa ko kasimbaron Brad. Di sa ko kasimbaron kay mao ni. Di sa ko kasimba. Wa na mao na. Pag ibaylo na ganin nimo ang Ginoo sa mga butang ining kalibutan na mao na. Mao na siya. Nan? Pag ibaylo na gani nimo ang Ginoo sa mga butang ining kalibutan na mauna na. Mauna na kong giingon. Nga ang imong pagmahal sa Ginoo kulang pa. Ang giingon sa Biblia igsoon diyan sa Marcos 12:30. Kinahanglan hilog-higugmaon mo ang Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Simple lang kay na. Basahan niyo na butang diyan sa atong comment section. Kinahanglan higugmaon. So kung naghigugma ka sa Dios, kamo kita na higugma man ta. Di ba, walay bili ninyo ng kwarta, no? Walay bili nimo ng kabtangan basta maangkon lang ang imong minahal sa kinabuhi. Walay bili nimo ng uskamilyon basta lang maayo kasi mong sakit, tama. Kay gusto kang mabuhi, mahal nimo ang imong kinabuhi, correct? Daghang mga tao nga mabuhi og 50,000, 100,000 hangtod 1 million para lang maayo sa sakit o balatian o guban pa para sa operation, para sa entrance fee, para sa daily o guban pa, mo gasto inana. O palit og sakyanan nga minilyon. Tungod kay gustong i-enjoy. Tungod kay mahal nato kining mao mga butang. Di ba? Igsoon, ato ba nang nahimo sa Dios same? Ug moingon ta nga nagmahal diha mangguni sa buhat nato mapamatud-an. Di but Ginoo ng pagkamahala igsoon di Ginoo kumutuan na. Moing kang mahal nimo si Jesus. Unya mao ra nang klasihan pagkaserbisyo ang imong gikahalad. Bisan sa tay magbagulbol na kag pakadugaya pong mahuman munay pagmahal nimo di ba kung tinuod kang nagmahal ang imong uyab bisan pag magbuntagan na imong atubang okay man gyud, di ba? Way na tula to. Kay mahal god. Unya sa Ginoo, paopera sa Ginoo mga kaigsunan, buy ang piso, lumping. Pero paopera sa pataga sa ospital, bayad sa doktor, sa sakit, kay gioperahan, way bili ng 50,000, way bili ng 100,000. Ay, pila na ko naka-experience mga kaigsunan. Pero tindalua sa Ginoo mga kaigsunan, pero pag binayranay ng ospital, lugapak na yung linibo. Pwede raman tang di kakabayad bisag piso. Muna mga kaigsunan, ang pagmahal na to sa Ginoo mapamatud-an tani sa atong mga binuhatan. Huwag mong sabihin na mahal mo ang Diyos, wala ka namang nagawa sa Kanya. Kasi ang pagpatunay na mahal tayo ng Diyos, meron siyang ginawa. Meron siyang ginawa.
na nagpapatunay na tayo ay mahal niya. At tayo naman, ano bang ipapatunay natin na mahal natin ang Diyos? Ano? Ano ba? What are the things to prove that we really love God? Unsa may atong pamatuod igsoon na mahal na to ang Dios? Unsa man? Ampo, that is normal. Prayer, Bible read, that is normal. O being a Christians, that is normal. That's built in na mga kaigsunan. Once you claim that you are really a Christians, we have to keep on reading the Bible, keep on praying. That is normal. Pero beyond that normal. Unsa pa man ang atong ginahimo ngadto sa Dios. Even in 10% offering, first fruit, that is normal. Normal yan. Managingon, hindi pa nga natin nagawa yung mga normal, ano pa kayong biya normal? Prayer, normal yan. Bible reading, normal yan. Pagsamba, normal yan. Pagbibigay ng mga kapot, mga handog, normal. Normal na. Wala man ganay na buhat ng normal. How much more beyond normal? Tinudig soon. Pagtabang sa tong isig ka tao, mayroon tayo kaluuya, ginong tawhana. Luoy gyud ko. Wagi kay nahatabang. Di ba? Pero dili may punta ng mga tao igsoon nga nangaitabang nimo talabangon, napuyo ba na nag-abyos? Tanawa, ligong kay glawas. Piting kondisyon na, o sig pangayo, o kita dilis ta ng panahon nga mutabang tawa, kung mayon di ta mutabang ta, pero tanawan yung talabangon ba? Kaya mga dagko kay glawas sa mga mga kondisyon, mas gwapa pa nimo. Di ba? Tulay ninyo, diha, TBB, di ba? Nas Manila, na may tanong, mas ligon mo maniglawas, nako, di mo nangayo man. Di ba? Experience mo niya na mga kaigsunan. So, wala na mag-ingon nga, ato sang i-check og angayan ba siya sa pagtabang. Kaya nga naman, mura po tagatudloan na pagkatapulan. Lawas, kondisyon. Yung sige rin kasuroy-suroy. Unya, tanaw ni mawa may kapansanan. Gawas ang mga blind, anang mga kanang mga di kalakaw, o maglisod og lakaw, o uban pa nga mga kapansanan. Makita na to, ang ayan ay sa pagtabang. Pero kanang perting kondisyon na, mas ligon pa mangani nimo. Nila pa to, mas gwapo pa nimo. Di ba? Iba pong i-check kung kinsay alangan yan. Apo iba mga bata igsuon ko, bising asa ko dire sa ato nga lungsod o syudad. Kining nakabantay ko nga nagkaon na siya. Sa layo nga tibol dito sa layo unahan. Pagkataw diduol na ko. Kuya, ngayo mig panihapon o pamikaon na. Tara pa kabot-buto na yung dagko. Naimong tanahon ang kining pamutbot di gyud mawala kay daghang po mga batang butbuton. Asa ni mama magpapa nimo day ta sa ospital? Itong miaging bulan ang rason to ospital. Ya pag-abot na pudlong ini na pod nga duha na ka bulan nakalabay ospital gyapon. Pwede na daghan ang pagpamutbot mga kaigsunan, no? Pwede nang daghan ang pagpamutbot. Mo na mga kaigsunan, i-check ninyo nga ngayon bagyong tabangan. Usa na igsuon nga mahimo tas pagtabang usa na sa part sa atong pagkakristohanon mutabang ta sa mga wala sa mga ilo sa mga balo tabang ta na kay wala naman na sila kuan depende sa kahimtang sa kinabuhi angayan ba kaya na may sa igsoon nga mas naa papud sila kay nato no so ana i-double check niya pinakauna makaigsunan aduna ka discerning spirit pagkarapat dapat siya sa pagtabang no so we have to ask God, Lord, tabangan ba nako ni tabangan ba nako ni? Unsa ba? So before anything else, mo ni, Lord, na ako'y kwarta, na ako ining mga butanga. Kinsa man ang gusto nimo o asa man nako ni ihatag. I want to help but with the permission nimo, with the guide
nimo. Di ba? Yan ana igsoon, ayaw diretso. Kaya wala gani conviction sa Holy Spirit, ayaw. May mo nang sayang. Di ba, nindot kayo nga nagingon na kami to the Lord, whatever you do and your plans will succeed. Ha? Muna mga kaigsunan, pagtabang, no, imong silingan, igsoon, way bugas, uguban pa. No? Ito nang labay nga mga adlaw, nahutdan mi og bugas, kay naay humay, pero wala mapagaling. Pero wala ba may humayan mga kaigsunan ha, bisag usan na lang kitawon kapunuan, wala gyud. Sa paagi ra si Ginoo, wa mapagaling kay ang sakyanan naguba, di man mabiyahe igsuon. So giayo niya karon pagkahuman sa sakyanan, pag naayo na, ang problema na pod kay way gasolina kay nagastos sa sakyanan. So nautdan gyud wa gid ka biyahe, ini pa lang bag-o ka itong Monday man siguro to, matawa ko ka live atong Monday. Kaya kung gipagaling mga kaigsunan ang gihatag si Ginoo nga bugas, gipagaling unya ako pong gibahin-bahin sa mga pinangga nga mga kaigsuonan. No? So mao gina mga kaigsunan, pag naami sinako nga bugas, dali ra gyung mahurot. Kay ako mang bahin-bahinon sa mga pinangga nga mga kaigsuonan nga wala sab. Bisag tag 2 ka kilo, 5 ka kilo, pila ka kilo ang pwede natong mahatag. Oh, bless na kay nang ano man. Dili ko makaangkon ini mga pagkauna kung wala ko naghimo sa paghatag. So give and it shall be given. Okay? So paghatag mo mga kaigsunan, no? Paghatag mo. Lalo na pag makikita mo mga pastors diha sa asa mamong dapita, basahan niyo ng Galatia 6:6. Dili na tithes, dili na offering, dili na first fruit. Kung kana nga pastor, kung kana nga bisan dili pastor, bisan batan-on lalaki babae nga nagmensahe diha sa kadalanan, nagmensahe kaninyo unya, nakapupo mo, nakakuha mo mga mensahe. Taga isya og pag-share even 20 pesos, 10 pesos, even at chicken joy lang, pagkaon na brad, pastor, sister, dawata kining akong halad ngadto sa Ginoo ug ikaw akong padawaton. Bisan ining bahina nakahimo kog tabang sa buluhaton nga molambo. Imong napakaon ang magwali, imong napainom ang magwali. Basahan ninyo Mateo mga kaigsunan ko. Just Galatia. No? Diha ka nakakuha og mga mensahe. And then tabangi siya. Pero dapat naas kasing-kasing ha, dili walay bagulbol. Do it. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan ko, na ako'y makita da sa Changi, di na ako kinahanglang maila pa. No? Kung naaman tay makita nga conviction sa Ginoo nga tabangi na. Wa ka kabalo ngano man Lord nga kining wa mo ko kailan tawhan wa ko ideya siyang kinabuhi nganong mura maglami kaayo nga muhatag mo share ko niyang something. Conviction na kay wala ka masayod. Kana nga tawhan naa sa kalisdanan, naa sa kawaladon. Og ikaw ang iyang gigamit. Igsoon, be open. Ablihi ang imong kasing-kasing sa pagtabang. Sultihan ti kastinot. Ang imong gibuhat nga maayo karon. Kung dili man ikaw ang makaani, posible adto sa imong mga anak. Kabantay mo mga kaigsoon, naka-inherit si Isaac nga diin si Abraham naghatag og ikanapulo dito kang Melchizedek mga kaigsunan ko og nakabenepisyo ang iyang anak. That is why pagbuhat og maayo karon para sa imong mga anak, para sa imong future. Or baka ikaw ang maka-experience. Muna akong gihimo mga kaigsunan ning kamot ko pagbuhat og maayo. Kaya wala man ko'y mga butang nga nindot ikabilin sa ako mga anak nga mga bank account o mga savings account para in the future naa sila makuha. Ang ako rang gibuhat. Mga maayong buhat nga akong ipasunod sa ako mga anak. O ako ning gibuhat kini nga mao nga alkansiya sa mga maayong buhat adto nako himua sa mga tao. Kay maabot ang panahon, anak man day ni blank, anak man day ni kuan man day ni. So ang Ginoo nay maghimog mga pamaagi makaigsoon. Mao na, kung gusto ka nga diin mas mulambok pang imong kinabuhi, ayaw paghimo og kadaot karong adlaw. Ugma sunod semana kay basig umaabot ang mga pipila ka mga tuig nga manglabay. Panilingan ka. Ug mailag maningil kung nindot. Basig maningil nga mapait nga kahimtang igsoon ko ang imong dangatan. Muna mga kaigsunan, ayaw paghimo og dautan karon para wala kay dautan nga mapaabot.
Pagbuhat og maayo karon, kay naa kay mapaabot. Muna igsoon, sultihan ti kastinod. Ang maayo nga alkansiya naa sa langit. Walay makahilabot niini. Dili sayop nga nakay bank account, mag-savings ka, or ini nga mga pagtigom, pagka maayo man na, buhatan na ninyo, tanang kasod namin. Pagtigom mo, ayaw mo pag-usik-usik og kwarta. Di mo man na itong sunod nga topic ron makaigsunan. So, diya sa Dios, magtigom ka. Okay, walay taya, walay anay, walay kawatan nga makahilabot niini. So muna mga kaigsoon, importante kayo sa itong kinabuhi nga mag-save ta. Magbuhat tagmay. Everyday, gina-check. Ayog tuguti nga ato ang mga sakripisyo for how many years. Mawalay bili lamang sa imong gihimo ining adlaw. Ha? Nagsakripisyo kag pila ka tuig nga sinimbang inalagad, na backslide ra kag usa ra ka pulong. Nagsakripisyo kag pulo ka tuig nga sinimba, nakadungog kag sakit nga pulong, ni undang nakagsimba, ana, may paywa na lang ka nagsugod. Ug di man lang nimo tapuson. Di ba? Nakuha ba niyo ang punto mga kaigsunan? Huwag mo na lang simulan kung hindi mo kayang tapusin. Kung nangalagad ka sa Ginoo nga kanang kusog nga imong gikuha, diha ra lang si mong kaugalingon, di ka ka-survive. Labi na og nag-idolize kag pastor, nag-idolize ka og mga churches, di ba? Dasig kita pag na may simbahan nga pertindaghana, simbahan nga pertindasiga. Unyag mao na imong diha ka na inspired. So ko ana, di ka kalawtay ana kay mabot sa panahon nga magka problema na, pag magka away-away na, magkawatak-watak na, ana babay. Pero kang imong pundasyon igsoon ko si Kristo, balakag magkinaon sa makagubot nimo mga kauban dia, pati ikaw maapil kas kagubot, you will stay with Jesus because you know everything about Jesus. Huh? You have the reason why to stay with Jesus. Pero og naay problema, naay away, naay mga kabingkil o guban pa, mana na ka, wala ko'y rasong musimba ko sa mulayas na ko. Di na ko mga lagad, postlan mga nagkayolanay, may pay mo balik sa kalibutan, mo pay mo balik ko dito. Kay nga no, may pa dito, malinaon, pero din simbahan na, pero ting gubuta. Ina na, may tabo. Pero kabalo ka, once you have Christ, you experience the love of God, you will stay with Jesus because you know everything about Jesus. Whatever hindrances, whatever circumstances, you will stay because you love God and you know God. Muna yung pinaka-importante mga kaigsunan, you must love God and you must know everything about God. Kung naan na nimo, di ka magpadala, di ka magpa-discourage. Kaya nga no, testingan jud ka sa yawa. Tan-aon taning imong abilidad, tan-aon taning imong kurso, tan-aon taning imong kusog, tan-aon taning imong kaalam, kasustinir bagyod ni. O tanawa siya, gitistingan. Mao na nga si Job nagpabili nimo kay imo mangipanalangin tanang buhat siyang kamot, perti man pagdato, perti pag-uswag na, kuha ara gud sulay, tan-aw di ba kabalikason. Okay, gitistingan gyud. Igsoon ko tanang blessing na nimo karon ug munay mawala, magpabilin pagka kan Jesus. Muna na ron. Pero daghang panahon, way bugas, way kwarta, way gasolina, ambot na. Problema sa uyab, nang luod lang na disiplina, nasingkahan, natudluan, nawa na. Kana igsoon, nintukar ng pagka-immature. Tukar ng pagka-immature. Bisag unsaon pagkagpasakit, bisag saon pagkagsulti, bisag unsaon pagka og dabo-dabo ng istorya, bisag yatakan pagka tungod kay naa ka ni Jesus, di ka madala. Muna gingon, your reaction ba ni sa tinuod nga Kristiyanon o dili? Sometimes our reaction to prove, mo na mag-prove mga kaigsunan ko kung tinuod ba tang na Kristos kinabuhi. Muna gingon sa mga luuran, mga fault finder, mga kinaya igsuon ko nga selfish, mutukar na gyud na siya igsuon. Kaniadto wala na mutukar, pero mutukar gyud na siya pag matrigger, no? So may nang triggeron daan aron mahibalan dili na ta igsuon ko makuratan. So may nang i-test gyud daan mga kaigsunan ko og tinuod ba ginitong pagkristohanon, no? Mo na mga pinangga nga sa atong kinabuhi,
dili yano ang kinabuhing Kristohanon. Marami kang ipaglaban, marami kang dapat patunayan sa buhay mo. Ikaw, may napatunayan ka na ba? Na ikaw ay tunay na alagad ng Diyos. Basin sa problema sa kwarta, babae, lalaki, o uban pa, ni undang nakapag-alagad. Sa una, daghang kay kagrason nga moalagad si Ginoo. Pero karon, usa na lang karason. Pero ni surrender na ka sa Ginoo. Pangutanon ka kaniadto, ano may alagad man ka, kay mahal gina ko si Jesus. Nya karon ani undang man ka, kapoy naman God. Nasakitan magud ko. Mao dinay buhat og Kristohanon. Wala mga kaigsunan sa itong kinabuhi kung puno ta sa puno bitaw ta sa kalibutanon nga mga butang pangandoy, dali kay kang ma-trigger, dali kay kang masakitan. Lain nyo igsoon, kabantay ka pag halos na lang nasimuna-una kalibutan, mga butang, sakyanan, balay, yuta, enjoyment sa kinabuhi, sulay makadungog kag pulong nga sakit, badali kay kang matarog. Sulay igsoon, pagkanang mga kalibutanon nga butang maunay pirmi na atong gina, mo duty ko alas 8, kinahanglang maka perfect akong trabaho, kinahanglan ako og ginansya, musuroy mi dito niya, alaw more gina imong dili routine mga kaigsunan. Pagdating nakadungog kag mauni kuan ko no, unsa dita? Pero word of God nga naa sa imong ulo ison, sa imong kasing-kasing, kuan ba ay pasagdaira na. Ayaw pasagdaira na kay anak ginang kinabuhi. Di ba? Nakuha niyo ang point mga kaigsunan? Kuan man ka, dili pasagdailan na, pasagdailan gina siya. Wala tay mahimuan na kayanam nang gisulti. Ato lang iampo nga panalanginan siya sa Ginoo. Pero og nagkalihis-lihis na imong pag-alagad sige na makisa mo'y pagkadaghang rason. Pagkadaghanag yung mga kining pagkadaghanag yun nga mga ika-istorya, comment. So dinhi igsoon ato yung tudlo kaninyo. Mag-save ka og mga maayong buhat diha sa Dios. Na last na igsoon ako na itudlo diha kaninyo nga being a Christians dapat dili ta mapasagaron. Ano daghang Kristohano nagkapurdoy-purdoy kay kining walay management sa kwarta. Okay. Let me tell you this. Kita nga Kristohanon, kung ang businessman, woman, grabe sila mo save og kwarta, bisan 25 centavos ginatipigan, ginatigom, how much more ang Kristohanon? Wala ba na magpasabot mga kaigsunan ko nga Kristohanon ta mag-usik-usik ta kwarta? Wala na magpasabot nga Kristohanon ta pataka laman ta kaon? Wala na magpasabot nga Kristohanon ta abusaran nato ang mga blessings? Wala na magpasabot nga Kristohanon ta libre na ta nga makapagustog unsay naa nato ato rang usik-usikan? No. Kinahanglan ang tanan mapahiluna igsuon ko. Okay? Now, daghang mga panon igsuon ko ang Kristohanon usik-usik og kwarta. Bisag busog na halakaon. Bisag busog na palit ana. Igsoon wala mag-ingon ang Dios nga dili na to enjoy ang kinabuhi. Yes, you have to enjoy. But nasa tama. Okay? Bisag busog na kaon. Unsa pa may benefits ni ana igsoon sa atong lawas. Now, ang issue na to gid is kanang pag-save and the benefits. No? Ano pa ba ang dahilan na kumain ka na ikaw busog na? So, atong tanawon mga kaigsunan nga daghang kay panahon na failure ta, yaning bahin na. Munang niabot sa punto nga dagko kay utang, dagko kayo og problema yearly, ano man. Dili man tigo mga kaigsunan ko nga mag-save. Halimbawa,
hiligi kag junk foods nya, which is kung imong tanaw na igsoon, wagi maayong benepisyo na wala na siya satisfaction sa imong dila. No? So kung imong tanaw na igsoon, i-try og save. Every 10 pesos imo nang i-save, imo na ialakan siya mga kaigsunan. In 1 year time, halimbawa, nag-save ka every day og 20 pesos. 20 pesos every day. I-times ni mo na og 30. 20 times 30, igsoon, pila man? Kwanta? Compute. Atong tanaw na igsoon ha, 20. O pila ang imong ma-save mga kaigsunan. Sa kuha ni junk foods din mo. Kana bang mga unnecessary nga mga pagkaon or sa pamana diha? Uban pa kay dagang kayo niya. Pwede man nimo isakripisyo. Di ba? Ani mga kaigsunan, 20 times 30. Adto na kay 600. I-times nimo mga kaigsunan ko og 12. Adto na kay 7 to. So, kung imong tan-awon mga pinangga, kung naado na kay tinguha diha sa bulaton sa Ginoo. Halimbawa, anniversary, bulaton simbahan. Mana ka si mong kagalingon, uban si mong bana nga or asawa nga, mag-save ta og 20 pesos a day. Ngano man, nagplano ko nga inigkasumad anniversary mo palitag para sa simbahan. Ini nga gusto si Ginoo para sa simbahan or para ni pastor ba. So, katuig na. So, kung imong tanawon mga kaigsunan ko, daghan ba kang gahimo nag-save, adunay savings para sa Ginoo? Inigabot mga kaigsunan ko sa bulwaton ka anang tuiga. Pero ang problema ha, ang tun mag-uban, mag-away-away, aguban di na musimba kay maulag gini. Kabalo kaigsunan ara magunato ng solusyon unta. Tungod kay walay pag save. Usa ni taboygson, kung imong unanaon, kamong magtiayon, nag-save mo og 20 pesos a day. Nag-sacrifice gyud. So i-times 2 nimo mga kaigsunan. Aduna kay 14,400 sa usa ka tuig. Tag 40 pesos dala sa imong bana nga imong na-save. So dako kay mga kaigsunan. So, kung ang matag usa lang nga naa sa simbahan, mag-save even 5 pesos, 10 pesos a day, posible din mo na mahimo. Palitan, i-weekly nimo. So, mag-weekly ka mga kaigsunan. Bisan ragani og tag 5. 5 times 7 mga kaigsunan. Pila? 35. So, i-times nimo na og 4 mga kaigsunan, 140. I-times na po nimo na og 12. 1,680. So, bisan ina na lang nga gamay mga kaigsunan ko, dili magkalisod ang bulaton sa Ginoo. Yun na ba? So, igsoon, mostly man go, daghang kay ta mga unnecessary, mga non-essential mga kaigsunan ko nga ginapalit, mga useless kay mga dili kay necessary ba nga kinahanglan gyud ganaan ang butanga. Yes, na necessary palitan na. Pero mga unnecessary mga kaigsunan ko ayaw na. Himo kag sakripisyo para sa Ginoo, kabalo ka. Doblehon ang sa Ginoo mga kaigsunan ko. I-practice na mga kaigsunan, magtigom ka. Dire na ako gitigom mga kaigsunan ko para sa bulaton sa Ginoo. Na ako'y blessing nga madawat na ihatag ang Ginoo. Ako ginangkuwaan. Itigom kay sumabot nga panahon. So makantigo ka mag-save. Makantigo ka magkaigsunan. Aron wala problema. So muna nga ayaw pag huna-huna anang unya sa nabit ako madawat, nabit ako sweldo no. Dili ka paniguro 100% kompleto na. Pero mag-save kag 5 pesos a day, mapuno gyud ang imong sudlanan. Imo rang limot-limutan, sulod sa usa ka tuig, dako kay kag matigom. Di na kay mahatag sa Ginoo, na kay mahatag sa simbahan, na kay mahatag sa pastor. Di ba? Diha sa imong pamilya igsoon another. Gusto kang magtukod og balay, palit kag motor, save.
sugdi karon. Ha? Sugdi karon. Ang pinakasikreto nga makatigom gyud ka, prayerful ka. Hinimba ka, hingampo ka. Nag-alagad ka sa Ginoo. Nga naman. Dagang panahon nga wala jud ka ka-save. Nga naman. Ang imong gitigom tuwa na padulong sa sakit. Tuwa sa tambal. Unya, laing problema, maglisod kag tigom pag bisyoso ka. Kanay mo gipalit og tuba, palit nimo ilimnong makahubog, gi-enjoy nimo diha, ipalit nimo og sigarilyo, palit nimo og likin, palit nimo og tabako, palit nimo og mama. Og imo nang gitigom, sulay, sulod sa usa ka tuig. Kanang sigarilyo puti gyud ang mahala ron. Ha? Kabalo kag unsay natigom ana igsoon ko? After 10 years or 5 years, ospital ka puluta. 10 years nga pagtigom nimo og tag 5-5 adlaw pila. Og 10 years nimo nga naa ka sa bisyo, pilay magasto nimo og ospital. Muna akong sulti og naa ka na mga bisyo igsoon ko. Pagtigom na lang daan. So muna nakabulos, musamot ka kapobre. Nga naman, ang salapi nga imong tigumon para unta sa imong pamilya, para silang pag-eskwela, para sa inyong pagkaon, ipalit og tagbalay, ipalit og tagmotor, on sabay mga kinahanglan sa pamilya, dili na. Kay nga naman, magtigom, tuwara sa sakit. Ha? Tuwara sa sakit. So muna ako mutudlo niyo mga babae, ha? Mga babae nga dalaga pa. Ha? Ayaw in taon mo pamana og bisyoso, sugarol. Kay mura ra gyud mo nag-suicide. Gawas lang magbag-o. Gawas lang magbag-o. Mura ra gyud mo nag-suicide. Oh, mamana ka og bisyoso, hinginom, hinabako, ug uban pa drug addict. Ug uban pa nga mga bisyo, baydor. Di ba lakidor? Ano man na ba mga laki nga ganahan pug laki na nagbinyo, double ba, double. Duha gidala. So mura ra gyud ka nag-suicide inday. Natili man gud pastor, kay gwapo kay pastor. Nindot kay kuan pastor, gwapo gid pastor, kanang kinaya pastor, kanang batasan pastor, kanang kuan mausab ra man ko na pastor. Maayo ra mo ko nang inom-inom, kanang bisyo, maayo ra pastor. Pero kanang itsura pastor di na ginamatambalan. Ha. Di ba? So mga babae, mga batanon, ay mo kadalaan ng kagwapo. Maluoyin taon mo. Kay mura ra gyud mo ga suicide ana. May lang mabag-o na kay okay kayo. Mana mga lalaking babae nga nasa bisyo, kahilayan, atong sulti kaninyo igsoon. May oras pa nga magbag-o mo. Way problema pastor, bisag bisyoso ko, gwapo bitaw. Sige. Kanay mo kagwapo, di na lisensya nga di ka mahatod og ospital. Kung magsige kag inom ug uban pa kay makadaot kinan sa lawas. Munang atong tudlo kaninyong tanan. Unsaon nimo nga pobre pa ta, wa pa ka mag-eskwela. Tapulan pa, bisyoso pa, aperting sa muta. Ang gobyerno mo ipiting luya na to. Yang gobyerno ato pang pasanginlan og di kahatag na to. Muna makaigsunan, kabalo mo kiniuntang atutang Pilipinas karon pertinent ning pagkahaya-haya. Na halos na ng kabukiran, na kalsada. Halos na ng kabukiran, na kuryente. Nakakabukiran ang mga balay, panimalay, na anay mga tubig. O laptop istorya, kining tulo, kalsada, tubig o kuryente. Halos na unta na provide sa tanang mga barangay. Unsaon mga kaigsunan ko sa kwarta nga para unta ini, ma-divert. Makuha budget para mga mayor, tabangi ko mayor, kinasakit mayor, tabangi. Oh, sa hinungdan, bisyo. Oh, na-aksidente, kay hubog. Nadabanggaan, kay nagsuparay ini kalsada. Nahulog sa kanal, kay hubog. Tanawara, nagdugang sa problema sa atong gobyerno. Imbis ikalsada na tato, imbis ipusti na tato, imbis ipatakod na to og mga tubo sa tubig, wala. So, napabiling pobre, nga naman, pagpabaya sa kagalingon. Pero ang tanan pa sa magkayusa, makaigsunan, mo nagingon ito ba? Kung ang mga hinungdan lang unta, mawala. Murag, makuakuan ang problema.
Kaglabanan, ang bana mangulat taga-asawa hubog. Oh, tungod na sa inom. Di ba? Nayuban magkasakit kaysa second hand smoke. Aso na lang, aso. Oh, nakita po digsuon nga manigarilyo hay ato lang pong tambag. Dili po ta manigarilyo ang sulod ng sakyanan or naa sa mga daghang tao kung manigarilyo manggaling ta. Ana lang po tawo nga kitara kanang walay maangin kay dili beta ng tao nga atong ikatapad manigarilyo ay. Di ba? Ana mga kaigsunan, ako na ba? Kay usahay na kung nakita igsuon ko, pabulhot rin pabulhot. Labi na magmanihot ang sakyanan. Ha? Magmanihog sakyanan. Mag-drive og motor. May natong pulo pasilit bulot-bulot tig sinatay pasahero. Di beta na pasahero hinabako kay hinabako ng tanang pasahero. Lipay na karon watay gasto. Ana sakyanan bisan asa igsoon so ato nang likayan. Una makaigsunan katigom tag sakit og balatian problema og kana na tay mawala makaigsunan kabalo mo dili ba tanan nga smoker. Ha? O kanang dili tanan nga ang hinungdan dili sa pagpanabako. Nabe hinungdan igsoon ko nga dili ka hinabako pero ang hinungdan nimo tungod sa aso. Ikaw nga kuan lang diya na naasuhan lang. Di ba? Dili ka hinabako pero ang isyu ano hinabako ka ma'am? Hinabako ka sir? Dili man. Yung ano man nga usama sinungdan ang aso. So muna makaigsunan ako kay nga problema. Munang dili gyud maglisod og uswag maglisod kag save. Kay kanang i-save nimo nga salapi igsoon para sa imong pamilya, palit gatas, palit og para sa mga anak, para sa atong balay, para mo lambot, mo ginhawa ang atong kahimtang. Usaon pa nga to ana sakit, to ana sa balatian mo nagingon. Magkasakit mangani ning walay bisyo. Maaksidente mangani ning tarong ra kayo dili hubog. Di ba? Samot na gyud. Muna mga kaigsunan nga atong gitudlo nga kung mahimo gidon ta mga kaigsunan mawala na. Mawala ang hinungdan ngano nga daghang mahubog, daghang magkasakit sa baga, sa atay ug uban pa, di ba? Kung makabasa mo di mga kaigsunan sa mga tarpaulin kining kanser sa liog, hubag atay, unsa pa man ang mga hinungdan nga makadaot sa lawas. Ha? Nga pagigibutang gani mga kaigsunan, can kills, makamatay pero malibog butaan eh. Makamatay man unta gyud ni, pero ngano man ning nara maghapon. Ha? So murag gatuyok ra no, gimono naon ba gatuyok ra. Nangitag naitambal naapoy tiguba. Kauban ras na naay tig sunog, naapoy tig responde. So yun ana ba mga kaigsunan nga kahimtang unang kita, di maginato ma-adjust ang kinatibok ang puwersa kay dako man. Arita nga kita na lang gyud mo mag-adjust. No? Dili sa ato nga family. So dinagko man to, aritas ginagmay, ari sa ato nga family. So maglikay ta igsoon sa mga butang nga walay hinungdan, paggasto sa mga butang nga walay hinungdan. So unsaon pagtubo sa ato ang pamilya? Unsaon ato paghatag di sa Ginoo kung kita mismo nagpabaya? So pagtigom di ay. Tigom di igsoon. Huh? Kay kabalo ka sa imong gihimo, ikaw ang mabulahan ug ang imong pamilya. Ikaw ug ang imong pamilya mabulahan gayud. So pagtigom, 5 pesos a day in 1 year time. Perti na naghana igsoon. Makapalit yung kag motor na igsoon o ganahan ka, palit ka sa mga gamit. So at least sa imong tiniguman ya, min ka kana bang tawhana kana to silingan wala man nay trabaho. Wala ba'y trabaho na kong sweldo, nakapalit ligig motor, alangan, in 3 years time. Ato ko sa like compute, be? But ito ha, 5 pesos times 5 pesos times 30. 5 times 30 igsoon. 150. So, 150 igsoon ang matagbulan niya. I-times ni mo na siya og 12. 1.8. Okay. 1.8 times 36. 1.8 times 36 months igsuon ko 3 years. 1.8 times 36. 64 64,000. I-compute nyo na mga kaigsoon na 5 times 30 then 30 times 12 then times 36. 36 months. Months atong i-compute. 36 good for 3 years. So, naa kay 64,000. Dili ka kautang. Di ba?
Halimbawa karon igsoon, napagilain na to nga i-suggest diyan ninyo. Kung magminyo na ka dodong, wari dodong. So, magminyo man gyud mo, ano yang itong yung buhaton para di mo magkalisod. Mga ginikanan tudloin niyo mga anak lalaki para di na mo makagasto. Okay, dodong. Imong edad karon, kuan pa man 15, 20 yan. Di ka magminyo. Oh, sige, so mabisig magminyo ka after 5 years or after 10 years. So ang imong anak nga magminyo tudluin na nadaan. Dong. Oh. Tagaan ba nimong baboy nimong anak? Tagaan nimong manok? Or mangayo na dito sa mga ninong o mga ninang? Hala, sige. Oh. Dayong. Sige, buhian na dong. Tagaan nimong punan nimong anak. Dong, ari dong, pagbuhig baboy dong. Pagbuhi. Moni siya. Oh, moni dong, tagaan ti kag 5,000 dong. Hala, pag ipatigayo ni dong. Bisag bata pa, tudlo eh. Niya. Moni siya dong. Patigayo niya. So palit nig baboy dong, palit pasaw dayong kuan ka magkuan kag manok, uguban pa tanan nga pwede. Kay magminyo magikas sa umabot panahon. Di after 5 years sigsoon ko or 3 years, ngayon ang gipatigayon. Di na ka magproblemang ginikanan. Ano man? Naa namang kay andam ng imong anak. Bisag di kuan lang ka maghuluhinambid na lang ka. Oh, maghuluhinambid na lang ka ano man. Ang imong anak karon palang daan kay moabot man ginamagminyo ng imong anak nga lalaki. Audi, pag abot sa 5 ka tuig, wa na per agiyahang baboy na himo ng baka. Agiyahang mga manok wa na perti ng daghana. O pag ingon minyo, pila gaston? 150,000 age sa iluan ra. O sa itabo, sa wala pa siya na minyo, nanay balay, nanay baol, nanay mga hayupan. Asawa na lay kulang. Pero pastor, naa naman ko halos tanan. Wa man po'y musugot. Nawa na ko'y labot, ana. Ikaw na bahala na. Oh, di ba? So mga kaisun, naaraman god nato ning kining pamaagi. Kay kining lamang god ning atong pagkatapulan. Ayaw natin mag-sacrifice. Kining atong pagkatapulan, mo ni muhatod nato sa kalisdanan. Bisag di na ka maadtog Sibug, Manila. Ha? Kay nga naman, daghan kay tang lingkod, daghan kay tang higda. Ya jutay kaayong trabaho, jutay kugi, mas dako ang ning gawas, kamay ning sulod. Ha? Muna yung daghang katulog, jutay trabaho. O, salita mo, nagkalisod-lisod. Kining pagkatapulan, makapurdoy ni mga pinangga. Tapulan pa, kusog pang mangandoy. Kasagalan ra ba ining mga tapulan kay dagko? Mo'y tagas kay pangarap sa buhay. Grabe pangarap. Pagkugig son, bisag gamay ka og gamay kag pangarap pero dako kag kugi. Pero tindali Di ba? Kabantay man ning ubang nga mga tao nga bisag 25 tabos na ginuton. O tiguman na. Kay diha kay igsoon ko muswag. Ayaw pagkumpiyansa oy. Ha? Mula din himang kay igsoon na amo gyud na practice. Magtigom ta ug unsay naa maura dili na ta nang biya normal nga sa pag-alagad si Ginoo biya normal. Pero sa ato ang mga ginabuhi pagkugi ako wala magyud koy baol, wala magyud koy pangita mga kaigsunan ba. Fully magko nga naga full time ko na sa ministry. So mo gini adlaw-adlaw kung bakante ko na ako sa live. Unya pakuman ba na ako direksyon, napakoy trabaho o yung kamagkugi sa panimalay. Kaya akong asawa, wala man dire. Ito man gabantay sa mga anak. So ako trabaho ining nasa balay. Manglaba, manghugas, manglimpyo, magpakaon sa manok. Kaya po ko'y manok diring jutay. So muna atong ginaatiman mga kaigsunan. O nyag na ibuluhaton, nagiuban nga malimtan. Di gyud maatiman. So di nakuha na ko'y panahon ng pamaol mga kaigsunan. Wala po ko'y sideline, uguban pa. No? So nga ko rin yun, nagulat ra ko sa blessing ay padala sa Ginoo. Mura na ako ang mga kaigsunan. So dapat while waiting do something. Muna usa sa pinaka-importante mga kaigsunan nga atong paningkamutan nga every time nga pwede pa tang makalihok. Ato nang himuon. Ha? Kay diha sa Ginoo mga kaigsunan, di yu kumingon nga abi kay bless ka magtinapulan ka. Abi kay na kay Dios, pagyaka-yaka ra diha. Ha? Dili. Kabantay mo sa statement nito ni Job. Gipanalanginan sa Dios ang buhat sa kamot. Sa ato pa ang kamot nilihok. Ha? Ning lihok. Oh, di ba?
Gipanalanginan ang buhat sa kamot ni Job. Sa to panilihok si Job, wala magsige na naglingkod si Job, mao na dato si Job. Oy, di gyud ko moingon nga si Job na dato. Nga nagsige naglingkod-lingkod. May gibuhat si Job, gi-bless lang. Una nga blessing, gitagaan og kusog si Job. Oh. Di ba gitagaan kag kusog unsa may gamit ani mo kusog dili mo na ibugwad, dili mo na trabaho. So man naging unigson, ayaw pangayo sa Ginoo ug ka sa akong bugas nga mubagsak na sa mga tubangan. Ang imong pangayoon kusog nga makatrabaho ka, makapangitag us ka sa akong bugas. O di ba? So dapat igsoon natay mindset. Tuno unsay buluhaton sa Ginoo, tuno unsay bulaton sa tao. Ayon nagpangayo sa Ginoo igsoon nga has been already given to you. Ginoo, tagay kog bugas. O na kitagaan ti kag kamot. Anak na nakay-tiil diha. O makakita na kana. Kay maingon ka nga Ginoo, tagay kog ka sa akong bugas. Imposible kay nang mubagsak na si mga tubangan. Gawas og immediate. No, immediate. Nga may gitandog ang Ginoo gidadan kag bugas. O kamong nang lantaw diha karon. Wa may bugas diha. Hulata karon taon na maabot diha. No, wa may kwarta karon taon na maabot diha. Hulata lang. Ada mo sing gawang paghulat. No? Yun ana ba? Mo na mga milagro. Kalit ba ang panghitabo? Pero dili na kada adlaw. Di na kada adlaw. Sa panahon nga immediate need. Timaning term immediate need. Kanaraw nanghangyo kag protection. Alangan pa ba sunod bulan pa katubagon? No, pero karon wa nagikip kaon, gutom na gikakayo. Alangan man og pabot pa ikaw piti na kang gutuma. Unya pabugwalon pa ka? Pagalingon pa ka? Palubuon pa ka? Kay gutom na kaayo, dili po dagway. So ang Ginoo magpadalag ka ng pwede ready to eat na. Murabag RTW, ready to use na. Pero busog ra ka pirmi, Ginoo padadin na pa kog bugas, Ginoo magpaabot ra ko aring gawang, dili po dagway. Wala man kay dapat may sakto tang kaalam mo kay balo sa mga butang nga iya si Ginoo ug iya sa tawo nga buluhaton. So una sa tanang kasunod duminaw karon, pagtipid mo mga kaigsunan, ayaw ninyo palita ang mga butang nga dili necessary, wala nagikinahanglan sa imong balay. Apan kung gikinahanglan, buhata ka na. Ang imong nanan makasave ka. Bisag unsa ka kapobre, di gid mahimong di ka katigom. 5 pesos, 2 pesos, tigoma na, uabot na panahon. In 1 year time, na nakibag-ong motor. Di ba? So layo na mga kaigsunan kong kasimbahanan. Karon nagproblema wa gi sound system ni. Lisod gid ni. Sige lang. Kuai lang og slice lang ang imong nga budget. Kana dili bugat. Kuai lang og 20 pesos ba in 1 year time. Halimbawa, kung 20 pesos kamo matag tao tag 10 pesos a day. Ano butan na pulo mo ka tao or 20 ka tao 10 pesos a day. Inig kasumad before sa halimbawa ang anniversary sa marong adlaw Huwebes pizza 20 20 ron 20 baron mga kaigsunan ha. Sige mamenas kong cellphone 20 okay pizza 20 Marso 20. So karon man atong anniversary Marso 20, ako mawag ka ninyo nga maghimo na puta og savings para sa umaabot kay wala pa manggitay, wala pa mantay bungbong ning atong simbahan. So maghimo tag sacrifice 10 pesos a day adto na sa balay atong pagatigumon. So mga 1 week before sa March 20, 2026 ato na siyang pagkakuaon dadon nato dinhi. Di ba? So naapay kasimana para ayoson ang bungbong sa simbahan. O niya makatigom ko na mga 10 mil, 20 mil. Di sulbad kapalit hollow blocks, palit simento balas, kabilya. Next year na po another project. So make it sure every year you have project. There is a Shine FM mga kaigsunan na atay yearly nga project. Atong miagi nga tuig natay project mga kaigsunan. Ug nakoy project ako nang fokusan. Nakoy project usa koy tudlo. So ang atong project sa miagi nga tuig igsoon sakyanan. Gihatag si Ginoo kay gamit man kayo. So ayaw po mo pataka og project igsoon kung walay confirmation si Ginoo kay problema gina.
So palitag may gamay lang ang sakyanan igsoon ko pero muaway ni kabukiran, muaway ni kinargahay. Oh, palit. In ana nga tuiga, wa kabot og 1 year, in 4 months time na fully paid igsoon ko. So human nga project. So okay na. So nagamit gi sa useful gid kaayo siya. Ang mao nga project. Sunod, nag-project ko igsoon og speaker. Amplifier. Wala kaabot og uska tuig, naabot gihapon. Gitigom-tigoman lang, naabot. Sunod mga kaigsunan, ang project nato ining year, ining last year mga kaigsunan sa 2024 is ang solar sit-up. Solar sit-up mga kaigsunan. So, kini nga project useful kay ngano man. Wa naman tayo ba na ako'y balayron sa kuryente pero minimum na lang. Pila minimum? 50 siguro na. Depende sa matag bulan nga minimum. So, ana lang siguro. Kaniadto, nag 3,000 ang bulan. 3,000. Kapin. Or 2,500, 2,800. Usahay kong magtingulan. Mo abot siya 1,800. Ana, basta kay running yun. Naagyod ang pirmi nga nasa 2,500, 2,400, 2,300. Ana yun. Matag bulan. Yan, usahay maka-aircon ta. Labi na pertinita. So, makalagpas siya og mga 3,000 yun. So karon ang solar setup na to mga kaigsunan. So salamat sige naman na to nga project. So nakumpleto. Halos na di pa gino 100% pero anas mga 95% ang ato nga setup which is naka-operate kita karon kini akong gigamit. Murag wala na ko di kikimura, wala na ko gamit-gamit igsoon makagamit lang ko og kuryente sa Norico. Kung mag-welding ko kay di makakaya tong inverter. Mag-welding ko pero sa mga gamit din suga tanan halos tanan except sa welding machine except ra sa welding machine mao na makaigsoon ng fully nga atong ginagamit. Walay palong-palong igsoon ko ang atong inverter Monday to Sunday, January to December, pati ang mga silingan nato nakabenepisyo, pati ang kuan ang mga loads sa igsoon, ref, kini istasyonan, amplifier, mga suga, heater, rice cooker o uban pa nga mga loads mga kaigsunan. So muna to ang na gamit. So wala na tay monthly bills nga dako aga to na lang minimum. So yun na nga project. So sa pagtigom. So wala nagsayang ng pera. No? Wala nagsayang. So akong gigamit sa galamiton gyud. So imagine grabe wala tay brown out dire. Nya dagko pa ba dagko kay tag loads mga kaigsunan kanang loads kada bang mga appliances. Loads may tawag ana nga imong ikarga sa ato nga kuan sa ato ang kuryente or kanang sa solar. So mo ni karon nga bisag dili kayo init pero tungod sa kusog sa ato nga charging nakagamit ta mga kaigsunan. So wala na tay palong-palong gawas lag kagapon palong tagkadali tungod sa kilat kay makadaot man na mga kaigsunan. So mana solar setup pa kay sa project every year na tay project. Sunod na po danay na po tayong project atong pang yung Lord sa may project which is useful sa ministry. So ang ato karon nga monthly bill nga atong kanang tag 2,000, 3,000 atong natigom. No, atong natigom. Atong natigom ang kaigsun. So kung katigo lagi ka mo manage diha, musuwag ka oy. Bisan dili ka sa magutay income namo mga kaigsunan. Ako wala dunay, wala ba ko'y income. Akong asawa nagtinda-tinda na para ra gyud sa among mga anak nga para silang panginahanglanon. Nya usahay kung nay mo extra nga kita sa kang asawa mo ay among gamiton para pang gasolina adto gayongon. Og sa simbahan igsoon ko adi gyud ka saligan. Apan ang Ginoo wala mo hunong o pamahatag o pamaagi. Muna diha sa tuig aron makasave ta, dapat wala na mga bisyo, wala na lang uban nga mga unnecessary nga dili lang manayon wa gyud maghatag og kaayuhan gigastuan pa. Gigastuan pa mo nang atong mga pagkaon kung naghinobra na atong itipid. Mga bugas na to naghinobra atong itipid, dili na to sayang-sayangan mga kaigsunan. Nara mo ganato ng pag-manage. So muna itong ginatudlo ginagiya mga kaigsunan nga imong tanawon nga fruitful ba ang imuhang gi-invest, no? Dako-dako man tagasto ining sa solar mga kaigsunan, mga almost mga 90 to 100,000 pero everyday na ta nagagamit. Why brown out? Labi nagmainit kay mga kaigsunan. Okay kayo. Pero ni karon tibuok nga gamit dire apil pa ang silingan
nga nakabenepisyo kay maghinubra man ang ato ang power, so atong i-share sa atong silingan. So kuan ni kasilingan napay simbahan nga atong nasiran igsuon dito sa Atbang, so ning connect pud sila sa ato pong nasiran nga makagamit sila nga sa kuryente mga kaigsunan ko. So pahuway ang ato ang Noriko o gamit ta, so makasave ta monthly. So yun ana makaigso adunay mga investment nato nga dako sa pagsugod pero last long ang gamit, no? Nga dili man mga kinatong gigamit, dili man ni katong mga substandard man ni makaigsunan, mga kuan man gini, mga class A nga mga gamit, no? So mo na nga nakasave ta nya pila may warranty ani makaigsunan 5 to 10 years, no? So kunin mo na dako kag ma-save. So nya na nga paagi diya sa Ginoo naara nato ang pag-manage. Mga yun nga purdoy mamigino nagkalison alangan nga mapasagaron, alangan nga usik-usikan. Ay pagsalig nga na Ginoo mag inusik-usik ta. O dapat mag-budget ta, magtigom ta, mas lalo ganitong ampingan kay gikan ni sa Ginoo. Mura ba kitang abusar? Wala ba ng grace? Ha? Unmerited favor. Mo bitaw nang usahay na doktrina igsoon kung abi kay luwas na magpaturagas repod, dili mag-amping. Kay giluwas ta, damurtang mag-amping sa kaluwasan nga atong nabatonan, mas huptan pa nato kini. Sa dakong paghupot, giluwas ko, mag-amping ko, magkinabuhi ko nga balaan, matarong putli. Sama kaniya, o damurta lang himon, kay giluwas ta. Manay dapat mga kaigsunan, munang kamo diha ako mutudlo kaninyo. Mag-save mo, ug unsa inyong gipamulong nga to sa Ginoo, tumana na, ug namoy saad sa Ginoo, buhatan na. Aron mas mulambo ka. Mulambo kasi mong kinabuhing Kristohanon. Mulambo kasi mong pangirming ano mayon. Pastor, din lang ko mga lagad kay nangalagad ko nagkalisod. Alangan. Nagpabaya man ka. Wala man ka mag-amping, wala ka magtigom. Bisyoso pa. Saibit pag tabako, saibit pag inom, saibit pag mama. Nanay tanawa ra. Nya di pag yun, tighatag si kanapulo, mga halad, unang bunga, anasamot. Wala makaigsunan, kabalo ka. Dili lang, nawalan ka. Kung dili imong pamilya gubot pa kaayo, gamay lang bikil, lawa na, tuwa na. Walay kahimtang sa ato nga kalibutan mga kigsunan. Dili katigo nga mag-save, dili katigo nga magtipid. No, munay gingon. Way trabaho, yan ay motor. Nasiging ka suroy-suroy bisag walay gamit ng isuroy-suroy. Di ba? Di gagasto ka gasolina. Nya ang maintenance ng motor, wa gani mag-iningon ni mga kwartahan. Ane, kanang imong linis-linis ani imong ligid, kanang imong usik-usik ni imong gasolina suroy hala kuyo kraguta ato tas bulaton sa Ginoo puslan gina. Wala kag mahurot na imong gasolina, mahurot na imong ligid, malinis biyahe basta kay gigamit sa bulaton sa Ginoo. Muna ko di ko magproblema mahurot ning gasolina, mahurot ning kwarta, mahurot ning ligid ining sakyanan, basta lang kay gigamit sa bulaton sa Ginoo, di kay imong gisuroy-suroy sa walay mga hinungdan. Kana po meaningful po na imong gitrabaho igsoon. So muna yung pinaka-importante, makatigo ta mag-save din sa tong pamilya. Dili kay warsyak lang ng warsyak, bisag unsay gusto sa anak, hala sige. No. Dapat na kay mindset. Kay ngano, dili lang biya karon ka mukaon. Ay galimot. Dili kay karon ka lang mo gasolina, dili kay karon lang mo dagan na imong sakyanan o imong motor, dili kay karon lang anak kang bistiha. May muabot pa nga lain pang panginahanglanon. That is why pag-save. Halimbawa, nakikwarta nga 5,000. Imo ning gihurot og kaon ining uskabulan. Hala pangumprag taman sa ginawa. Di? Gibudgetan unta ka og 5,000 good for 5 months. Oy gihurot ra uskabulan. Di? Kuraw ka og Kuraw ka og 4 ka bulan. Kuraw ka og 4 ka bulan. Una, dili ta magpataka, bisag dato pa ta, mag-save ta, mag-budget ta, magtipid ta. Pero sa Ginoo, moingon ko, ayaw pagtipid sa Ginoo. Kay sigurado na, pero dili sa tuwa, dili magpatakag pamalit, bisag dili nagikinahanglan, dili magtaka o patakag kaon, bisag busog na, o gutom hala kaon. Kaon gyud insaktong pagkaon. Ang mga sustansyang mga pagkaon, pero kanang hinobra na, bisag busog na hala, samo tagi ng inom, bisyo, sugal, way siguro, tabako, ug uban pa. Bisag gani kining slight lang mga kaigsunan, bisag kini kining kape.
sa di pa mo kaon mangapi. Si samtang nagkaon nangapi. Inig ka magkaon mangapi. Inig ka tiod-tiod mangapi. Aadik na gina. Munang uban di nakatulog og way kape. Napoy uban di katulog og way kape. Di pod katulog og di ka kape. Og mangapi. Namo na mga kaigsunan nga sari-sari gining kahimtang sa tao. Pero ano lang ko itudlo ninyo to be final. Self-discipline. Kung wa kay disiplina si mong kaugalingon, diha magsugod ang kalisdanan mga kaigsunan. So salamat sa inyong pagsunod, sa inyong pagpaminaw, dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan nga diin nga tayo nakatunan pag-save. Buhata ang gusto si Ginoo kay buhaton usab ang part si Ginoo diha sa imong nga kinabuhi. Ampingi ang kaluwasan nga imong nabatunan karon, ampingi ang imong naangkon nga gikan sa Ginoo. I-treasure kini nga butang nga dili mawala, dili mapanas, dili maunsa. Maunay ampingi ibutang sa imong dughan ug ikinabuhi sumala sa imong nasabtan. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, salamat kay dalaygon na TBB. God bless you. Og ni Brother Marco Rara Cabaron, thank you so much. Thank you for watching Dong R. Ang Dios magapanalangin diha kanimo. Og napaywa na to ma-recognize ato sa ipa-recognize. Brother Ruel Sanipa. Salamat dalaygon kay Dios imong kinabi Brother Ruel. Kumusta man ka diha? Og ni Nanay Rose Flores, hello Nay, good morning. Asa mis Nanay naron sa Manila karon? Or asa ni sa dapita si Nanay? So may buntag pastor, mina ko karon. Thank you Nay, God bless you. Napailain na to nga mga mensahe nga taga-agpagtagad, no? Palangga gikay ta mo mga kaigsunan, no? Salamat kayo. Salamat kay sa tong igsuon. Kanunay ni nga nagsabay mga kaigsunan. Naga-comment dalay ko ng Diyos ni Angeles Tuanda. Good morning Pastor, greet ko sa akong mama o papa sa Tihil na always naminaw sa imo program. Thank you. Salamat yan Pastor Fidel Tuanda. Salamat kayo Brad Fidel. Atong pinangga nga igsuon, ato ang silingan. Naranang unahan nato palangga kay nato ni ato mga kaigsunan og ni Nagupan Minda Teves. Thank you kaayo may buntag pastor, maayong buntag sa tanan nga mga katawhan ni Lord. Salamat kaayo. Og sa tanan papod nga mga naglantaw kanato. So salamat dong RR na sa Riyadh. Amping na dong R ha. Tudloin niya may og sinaudi nga inistoryahan. Nagka-chat min dong RR last time, nag-share siya nako og ngalan sa chocolate nga kuyaw kayo. Ngalan, di na to mention sa ngalan. Ngilngig po tong ngalan nato dong R, no? Maayong buntag diha ni Tia Ines. Kumusta mo diha Tia Ines? Brother Arnel, antepuesto diha sa may Pakuan, no? Malaygon kay ang Dios, no? Busy gyud si pastor mga kaigsunan, no, sa atong trabaho. Diha sa Bloton sige mo biyahe na pugkuron. Ini kaman ani manglaban na pugkuron igsoon, ha? Labata, manghugas, luto, manay trabaho dire. Manay trabaho mga kaigsunan. Manay akong trabaho adlaw-adlaw. Kung nay buluhaton, abante kay madto kog ili na pod, madto ta og apalali, ding madto kog Cebu mga kaigsunan. Siya mga taga Cebu. Diya sa may Pulo Alcantara. See you there. So good morning. Sakto gyud na pastor kay ako gikuha sakto gyud na pastor kay ako gikuha ni Lord akong coffee kay nagpalpitate naman ko niundang ko coffee nakasim ko og almost 800 kada bulan og salamat sige tanawa ra. So muna yung daghan tang mga butang nga gigamit nga walay benepisyo niya wa ka naka-save na kuan ka try kanate kanay mo hang na-save tiguman na isulod nag-alkansiya i-try na sacrifice gyud dili kay pangitaan man puno natog laing mapalit wala man ta nakapalit og kape ipalitan niglain i-save na for 1 year 800 times 1 year times 12 kapalit kag motor patukod kag balay di ba yun anak ba kaigsunan
Oh, pwede man mo inom ka kana slight lang. Ako nga mo di man ko walitan ay mga kaigsunan to mo invite pastor. Pangapi, soft drinks guban pa. Nay panahon nga mo balibad nako. Halimbawa karon nakainom ko coffee. Ako na nang balibaran ng after 3 days ana. Mainom ko once a week siguro, twice a week. Soft drinks mainom ko. Pero ako sa una-unaon wa ba ko gainom atong previous nga mga adlaw. O ana lang ba? O dili kay sunod la. Maigsoon, dili sa ingon nga nag-save ko. Yes, makasave man ko kay libre man. Aba na ta kay libre. Pero ang imong health, yan na po itudlo mga kaigsunan. If ever gani adunay mga tao nga imong offeran og coffee or soft drinks or unsa, yan mo refuse sila. Ayaw ka pangluod. Gibalibaran gyud ko mo pa talag saragani. Igsuon, mura po na imo gipatay po taon nimo na nga bawal niya ang coffee, bawal niya ang soft drinks unya imong na murag napugos siya. Ning na trigger pala man tong sa tawagan ni diabetes, na trigger pala tong pagkapalpitate. Ana. Makaangin, di ba? Oh, igsuon apo yun ana nga atog yung bantayan. Ayun nga na, sis, dili lang sa ko ana. Ay, di ka, pastor. Kuan ka, pastor. Na magkaigsunan, dapat tanaw po ba, bitaw tuod sa kuan na lang, water na lang, o tubig. O sige, kanina lamang. Okay ba, si bag na ay mga sakit or na ay mga problema sa lawas nga pwede matrigger. So, dili ba tanang gi-offer na to, makatabang niya. Surely, paniud to na lang hinoon. O ana, paniud to or unsa ba? Pero, pastor, coffee. Sige. Imong paminawon ang iyang response kung okay ba. O ana bang kaigsunan? Ato pong itan-aw na. Sige. So, ayaw po mo kakuan nga mo refuse siya. Okay. Kay sometimes, naman ko term nga gigamit po nga to refuse an offer is an insult, but not all the times. Nagprotektas tong kaugalingon igsoon. So, na panahon nga, pastor, pagkapi, dili lang sa kuana. Dili sa ingon nga di ko minom kape, pero nakainom ako last time, God. So, gina-budget pod. Soft drinks, mo inom ako, pero dili mayong sigihon. Ingin na mga kaigsunan ba? Okay? So, fully masabtan gid na to. Okay, so good morning. Sabda ni Sister Genevieve Temporada. Salamat, pastor. Tanaw sa imo, nakatanaw siguro sa imong live nami sa hospital. Okay? So, believe lang kay sigurado gyud nga si Jesus magapanglihok sa ato nga kinabuhi. Ni Jason Mariano, good morning Pastor Kim. Salamat sa Ginoo. Ani Pastor Anelia Estrada Abalye, thank you for watching. Labihan kanindot kung naa ka sa Ginoo. Our time is now 10:39 in the morning and you're still listening here on your favorite Christian radio station 95.9 Shine FM is a non-commercial community Christian radio station building stronger families and stronger communities, always playing the best music for your soul. Thank you again sa tanang kasunog na minaw. God bless me, God work with you always. And stay tuned lang yung mga makaigsunan diya sa Bible, diya sa mga pulong sa Ginoo na maghatag na nato sa kinabi. Again, good morning din Nanay Nining. Always tuning in to sa iyahag yun nga kasing-kasing nga to sa Ginoo. Naka-tune in good pirmi. Always konektado din sa Ginoo. Sa kinabuhi ni Nanay Ning, I was so blessed. I'm so blessed sa kinabuhi nga diin. Even sa tanan nga naitabo, nagpadayon siya sa pagtuo, pagsalig diya sa Ginoo nga faithful good kaayo na. Muna kiyon dili hindrance ang ato ang kining dili ibol ang ato nga lawas. Di ta katarog lakaw, di ta katarog istorya, di ta katarog pagdungog, dili na siya rason nga dili ta kadayeg sa Ginoo kay ngano ang atong kasing-kasing ibol pa sa pakigugma sa Ginoo. So, laban lang mga kaigsunan, mga nanay og tatay, mga dudong og inday, laban lang sa kamatuoran. Kung may kasalanan, di ko mupugong undangi biyae aron matinuod ang atong kalinaw og kalipay hangtod sa kangturan. Kay ang gipasabot akong hangtod sa kangturan, kauban na nato si Kristo. Kay ngano bisan pag malipayon ka karong adlaw, sunod adlaw, 5 ka tuig, kung wala ka sa Ginoo, tiabaw, hilak adlaw gabi ang imong sangputan. Kung gusto kang magmalipayon forever and ever, biyae ang tanan nga kasalanan, kasuko, kalagot, kay ubos, undangan na. Alagad sa Ginoo kay forever ang imong kalipay nga maangkon mga kaigsunan. Kay nga naman, dito sa langit, wa nay luha, wa nay kapakyasan, wa nay kasakit kagulanan nga imong matagamtaman. Kay si Kristo naman ang atong kauban. Mga ka naman kaigsunan, station mo kanunay, dalaygon ng Dios sa atong mga kinabuhi. So mamahaw na taninyo mga kaigsunan. Okay, wa pa man ko'y pamahaw. Yeah. Mamahaw tayo ikaw man.
Dalagon kay Dios, salamat sa iyong paglantaw ha, TBB. God bless. Hopefully, mabutan tayo magkita ta. Kaya kung pinangga nga pamilya, nga mga kaigsunan sa Cebu. So maybe di jud ko ka-attend sa ato ang reunion this coming May 17 kay naaman po ko mga tunong schedule dire sa Negros, no? So naaman po ibulhaton yang Negros Cebu Fellowship pod murag sabay-sabay po niya ng mga panahon na. Unya dili po diano ang pag-anag Cebu mga kaigsunan kay mo gasto man putag dako-dako nga moadto ba po ko niya sa 30 anya sa Cebu mga kaigsunan this coming March 30. Ini na mga next week mga kaigsunan din nga Domingo ha, maabot ron nga Sunday, maabot ang 23. So pagkasumad murag 30 na mga kaigsunan, so April na pod, no? Ako mag-uol kung April. Matigulang ta. O man mga kaigsunan ko, pasalamati ang Ginoo nga naghatag sa kinabuhi nimo, naghatag og kadasi kaligon sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. So let's pray mga kaigsunan. Kinaunsa man ang kalibutan, dapat naaragyo ka kang Kristo kay siya ang tanan kinabuhi natong mga magtotoo. Let's pray mga kaigsunan. Amahan mo nga langit nun, dalaygon ka sa among kinabuhi. Bituo kami misalig amahan sa imong mga saad. Saad nga walay kapakyasan sa tanang mituog midawat kanimo nga nangalagad nga matinod-anon. Lord, ining oras ug takna sa kabuntagon may mga tao karon nga naa sila nga panimalay, naa silang trabahoan, naa sa bisan asa nga lugar. Lord, nasayod kong may panginahanglan sila. Ug nasayod ko Lord nga ang ilang panginahanglan gitubag mo na. May mga proseso lang ka Lord nga kinahanglan i-comply aron madawat ang tinuod nga kaayuhan kagawasan. Ang pinakatinguhan nimo Father God ang kaluwasan sa kalag. Magunsa man naayo ang lawas pero ang kalag patay. Lord, salamat kayo sa imong mga reminders ka namong tanan. Makantigo kami sa pag-save. Makantigo kami pagtipid, Ginoo. Dili mag-usik-usik sa mga panalangin nga mong nadawat gikan kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Among gipasalamatan o gidaig ka sa pag-ayo nimo sakit balatian, pagsulbad sa tanang problema sa mga utang o guban pa nga nakahasol sa among mga galamhan. Dios ka sa langit nga kalauman sa tanan namo nga kinabuhi. Dalaygon ka, Lord. Salamat sa tanan nga na silang panimalay karon. Salamat sa mga naglantaw sa Facebook, naglantaw o naminaw sa ilang mga radio sets. Thank you so much, Father God. Lord, pagkamahayo mo sa among kinabuhi, nabati na mo ang imong gibuhat. Dayag na mo, Ginoo, nga buhi ka nga Dios. Amahan, palig-una pa ang among pagtuo adlaw-adlaw. Patuboa pa kini sa imong nga pamaagi. Dalaygon ka sa walay katapusan, Father God. Akong ginasali, ginatugyan ka nimang tanan. Na sa tanan karong naglantang na minaw, mutubo sila sa pagsunod kanimo. Wala na'y mapasagaron ang tanan mainampingon. Dalaygon ka, bisagon sa imong buhaton, ang asa may mo ato, kuya guguban ka. Salamat, Father God, kining tanan akong giampo. Pinagi si mga anak nga mga Kristo nalawas, kitang tanan nagsabay mag-ingon. Amen og amen. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Thank you for watching. Ni Sister Rosabilia Macasol, and again salamat TBB nga gikan sa pagsugod hangtod karon nagkasabay jud ka. Thank you so much. God me work with you. Ang Dios magatag og ang kaligon kanatong tanan. God bless mga kaigsunan. It's time for me to say bye-bye sa ngalan sa tibok puwersa ning mga Sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin Macasol mag-ingon kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano o sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton apan ayaw lagig sipyata ang pagtuog pagdawat ni Hesus Kristo isip personal nga manluluwas. Daghang salamat. May buntag kanatong tanan. God bless us all. Bye-bye mga pinangga. Serving the body of Christ. The station with the So